Miagyo si Moses ngadto sa Midian. Sa dihang si Paraon ang hari sa Ehipto, iyang gikahadlukan nga mudaghan ang banay sa mga Israelita. Busa, iyang gisugo nga patyon ang mga anak nga lalaki. Pero naluwas si Moises o gisagop sa anak ni Paraon ang prinsesa sa Ehipto. O sa kaadlaw ni Ana, sa dako na si Moses, miduaw siya sa iyang katawhan ug nakita niya nga gipugos sila sa pagbuhat sa bugat nga trabaho. Unya, nakita niya ang usa ka Hebreo nga kulata sa usa ka Ehiptohanon. Milingi-lingi si Moises sa palibot niya ug sa dihang wala siya laing nakita, gipatay niya ang Ehiptohanon ug gitabunan niya balas. Pagkasunod adlaw, mibalik siya ug nakita niya ang duha ka Hebreo nga nag-away ug gisuwayan pagsanta si Moises apan nasuko niya ang duha ka tawo. Patyon ba nimo usab ako sama sa imong pagpatay sa Ehiptohanon? Nahadlok si Moises ug miingon sa iyang kaugalingon nga nasayod ang mga tawo sa iyang gihimo. Sa pagkasayod ni ini sa hari sa Ehipto, buot niyang patyon si Moises apan mikagyo si Moises ngadto sa deserto sa Midian. Ang pari sa Midian may 7 ka anak nga babay ug niadto sa atabay aron pagkalus ug gibutangan nilag tubig ang paimnanan sa mga karnero ug kanding sa ilang amahan. Apan dihay miabot nga mga magbalantay sa mga karnero ug giabog sila pero gitabangan sila ni Moises o gihatagag tubig ang ilang mga hayop. Sa pagbalik nila ngadto sa ilang amahan nga si Jethro, nangutan na siya kanila. Nganong sayo man kamo karon nga nahiuli? Usa ka Ehiptohanon na nalipod kanamo gikan sa mga magbalantay sa mga karnero ug mikalus pagayud og tubig alang kanamo ug gipainom niya ang mga hayop. Hain man siya, nganong gibiyaan man ninyo siya didto? Adtua siya ug paanhiya dinhi aron mukaon uban kanato. Busa, mihukom si Moises sa pagpuyo didto o gipaasawa ni Jethro kaniya ang iyang anak nga si Sephora. Unya, nanganak si Sephora og lalaki o ginganlan ni Moises og Gershom ang iyang anak kay matod pa niya, ako usa ka langyaw ni ining dapita. Human sa taas nga panahon, namatay ang hari sa Ehipto. Ang mga Israelita nag-agulo sa gihapon tungod sa kapait sa ilang pagkaulipon ug nagpakitabang sila. Niabot sa Dios ang ilang mga hangyo ug gidungog niya ang ilang mga agulo ug gihinumduman niya ang iyang kasabutan tali kaniya ug kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob. Nakita niya ang mapait nga kahimtang sa mga Israelita ug nahingawa siya kanila. Sa dihang nahuman na og tawag si Moises sa Ginoo, pinaagi sa nagdilaab nga sampinit, nibalik siya ngadto sa Ehipto uban sa iyang igsuon nga si Aaron para sa pakig-istorya kang Paraon. Kini ang gisulti sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Tuguti ang akong katawhan pag-adto sa kamingawan aron paghimog pangilim pahinungod kanako. Kinsa man kanang ginuuha, nganong tagdon ko man siya og paadtuon ko ang mga Israelita. Wala ko makaila kaniya og dili ko gayud palakton ang mga Israelita. Nagpabiling gahi ang kasing-kasing ni Paraon ug wala gayud siya na minaw kanila. Bisa nakasaksi na siya og milagro gikan sa sungkod ni Aaron nga nahimong halas o gipangaon ang tanang halas sa iyang mga salamangkero ug ang Ginoo miingon kang Moises. Nagmatig pag-ayo ang hari ug dili niya palakton ang mga tawo. Adtua siya sa pagkabuntag, inig-adto niya sa suba sa Nilo ug paabuta siya sa daplin sa suba. Dada ang sungkod ug ingna siya nga ang Ginoo, ang Dios nga nagpadala kanako nganhi kanimo aron pag-ingon kanimo nga tugutan mo palakton ang akong mga katawhan ug kung siya mo balibad, itudlo ang sungkod ngadto sa suba sa Nilo ug mahimo kining dugo. Mga matay ang mga isda ug mabaho ang suba ug ang mga Ehiptohanon dili na makainom sa maong tubig. Dayon gituman ni Moises ug Aaron ang gisulti sa Dios ug nakikita kang Paraon didto sa suba sa Nilo. Ug sa dihang gitudlo ni Aaron ang sungkod ngadto sa suba, nahimo kining dugo apan ang kasing-kasing ni Paraon nagpabilin nga gahi ug wala gitugutan sa paglakat ang mga Israelita. Busa nagpadala ang Dios og laing katalagman ang mga baki.
Tawga ang mga maalamon, tawga ang mga salamangkiro. Wala gayud nagustuhan ni Paraon ang mga baki nga naa sa iyang palibot. Busa, iyang gipatawag si Moises ug Aaron para mangayog tabang ug nagampo si Moises ngadto sa Dios ug nawagtang ang mga baki sa Ehipto. Apan nagdumili gihapon si Paraon sa pagpalakat sa mga Israelita. Moises, ingna si Aaron nga hapakon niya sa iyang sungkod ang yuta ug ang tanang abog sa tibuok Ehipto mahimong lamok ug magsamok sa katawhan sa Ehipto. Gituman ni Aaron ang sugo sa Dios ug ang mga abog nahimong lamok ug nanglupad sa tibuok Ehipto. Tawga ang mga maalamon, tawga ang mga salamangkiro. Ipakita kanila nga dili ra sila ang makahimo anang mga milagruha. Apan ang mga maalamong tawo ni Paraon dili makahimo sa abog ngadto sa lamok. Paraon, mga kamot ni sa Dios, ang Dios ni Moises, gamhanan gayud. Moises, ugma sa sayo sa buntag, sugata ang hari, inig-adto niya sa suba, ug sulti siya, kung dili mo sila palakton, ipasidaan ko kanimo, nga padad-an ko ikaw mga langaw sa bisan asa, muabot kining milagruha ugma. Ug nilukop ang tibuok Ehipto ug langaw tungod sa pagpagahi ni Paraon sa pagpalakat sa mga Israelita. Apan si Paraon dili na makaagwanta sa langaw ug gipatawag niya si Moises. Oh, sige, pwede mo makalakat sa kamingawan. Apan dili magpalayo ug maayo. Palakton mo na ako kung inyong wagtangon kining mga langaw sa Ehipto. Magampo ko sa Dios sa pagwagtang sa mga langaw. Apan baharan ko ikaw. Ayaw pag-usab-usab sa imong hunahuna, Paraon. Ug nagampo si Moises ngadto sa Dios aron sa pagwagtang sa mga langaw sa tibuok Ehipto. Ug giwagtang dayon sa Dios ang mga langaw. Apan nausab ang hunahuna ni Paraon ug wala gipalakat ang mga Israelita. Moises, adtua ang hari sa Ehipto, ug ingna siya. Kung dili na usab nimo sila palakton, silutan ko ikaw sa makalilisang sakit nga mutakboy sa inyong mga kahayupan. Pagkasunod adlaw, ang tanang kahayupan sa Ehipto nangamatay, apan wala gayoy namatay sa kahayupan sa mga Israelita. Nagpabilin gihapon sa pagbalibad si Paraon sa pagpalakat sa mga Israelita, pagkuhag abog ug isabwag aron makahatag og hubag sa mga katawan sa Ehipto. Ang mga salamangkero wala makaatubang kang Moises kay nalukop usab sila sa hubag, apan wala gihapon gipalakat ni Paraon ang mga Israelita. Og ang Dios nagpadala na usab og laing katalagman. Sayo sa bundag, adtua ang hari og ingna siya. Niining higayuna, ipahamtang ko kanimo ang tanan kong silot ingon man sa imong opisyal og sa imong katawhan aron masayran mo nga wala nay lain nga sama kanako sa tibuok kalibutan. Ugma sa ingon yarong oras, magpaulan ako gyelo nga wala pagayod mahitabo sa Ehipto sukad masukad. Nagpabilin gihapon sa pagpagahi ang kasing-kasing ni Paraon. Paraon, hangtod kanus aman ka magpagahi, kung dili minimo palakton, magpadala ang Dios og mga panon sa dulon og panganon ang tanan ninyong mga tanom, kahumayan og mga kahoy, og walay susama ni ini sa naglabay nga katalagman. Paraon, nganong dili man nimo palakton ang katawan sa Israel? Nagpabilin nga gahi ang kasing-kasing ni Paraon. Busa, gipadala sa Dios ang panon sa mga dulon sa tibuok Ehipto o gipangaon ang mga nabilin gikan sa ulan nga yelo. Moises, nakasala ko batok sa Dios. Palihog ingna siya nga pasayloon ko og kuhaon kining panon sa mga dulon. Og nagampo si Moises ngadto sa Dios para sa pagwagtang sa mga dulon og ang kusog nga kanaway gipadpad ang mga dulon ngadto sa dagat nga pula. Apan nagpatig-ag gihapon si Paraon og wala gipalakat ang mga Israelita. Iisa ang imong kamot ngadto sa langit aron maputos sa kangit-ngit ang tibuok Ehipto.
dili sila magkit-anay sa sulod sa tulo ka adlaw. Apan nahayag lang dito sa dap nga gipuy-an sa mga Israelita. Sige, malakat na kamo uban sa mga babayi ug mga bata. Apan ang inyong mga karnero, mga kanding ug mga baka, maoy ibilin dinhi. Dili namo na mahimo, gikinahanglan namo ang mga mananap nga among ihalad sa Ginoo. Mao ka na ang akong gusto. Kung dili na ninyo mahimo, busa dili usab kamo nako pagpalakton. Pahawa dinhi sa akong atubangan ug ayaw na gayud pakita ka nako pag-usab. Kay kun makita ko ikaw usab, patyon ko ikaw. Ipahamtang ko sa hari sa Ehipto ug sa mga Ehiptohanon ang usa ka silot human niini palakton kamo niya. Gani abugon pagayud niya kamong tanan. Ipahibalo sa tibuok pundok sa Israel nga sa ikanapulong adlaw ni ining bulana kinahanglan magpili ang kada tawo og nating karnero o nating kanding alang sa iyang pamilya. Usa ka mananap matag panimalay. Kinahanglan nga ang mananap walay daot. Unya, magkuha silag dugo ug ipahidya sa mga marko sa pultahan ug sa ibabaw sa pultahan sa mga balay. Asla gayud ang tibuok mananap diin kanon uban sa pan nga walay patubo. Mao kini ang kasaulugan sa pagpasaylo sa Ginoo. Suruyon ko ang Ehipto ug pamatyon ang mga kamagulangang anak lalaki sa mga tawo. Inig kakita ko sa dugo, sayluan ko kamo kining adlaw. Mahimong halandumon alang kaninyo, saulugan ninyo kini, ug sa tanan ninyong kaliwatan, ingon nga permanenteng pangilin alang sa Ginoo. Og nagsugod ang kasaulugan sa pagpasaylo. Mingaw ang gipuy-an sa mga katawhan sa Israel, samtang nagkaon sa inasal nga karnero uban sa pan nga walay patubo. Apan ang yuta sa Ehipto napuno og pagtangis sa mga katawhan niini tungod sa pagkamatay sa ilang kamagulangang anak. Dala ang anak ni Paraon. Tawgas si Moises ug Aaron, sultihi sila nga manghawa sila diri sa Ehipto. Ang tanan nga mga katawhan, bata ug tigulang, lalaki o babayi, sultihi sila dalhon nila ang ilang mga kahayupan. Palihog mga Israelita, biyain ninyo kining maong yuta o mga matay ning tanan. O gibitbit sa mga Israelita ang ilang mga gamit uban ang ilang mga bulawan o pilak nga ilang nakuha sa ilang mga silingan o gibiyaan ang Ehipto padung dito sa kamingawan para sa pagsimba sa Dios ug manag-iya sa gisaan nga yuta nga puno sa gatas ug dugos. Ang Dios nagluwas sa mga Israelita ug nagpahayag sa iyang pagkagamhanan ngadto sa mga Ehiptohanon. Sa dihang nakasabot ang hari sa Ehipto sa paghawa sa mga Israelita, siya sama sa mga opisyalis na usab man ang hunahuna ug miingon ang hari. Tanawa kung unsay atong nabuhat. Ato sila gipabiya. Wala na noon kita mga ulipon. Ug sa dihang giandam sa hari ang iyang kaugalingon uban sa iya karwahe, apil ang iyang mga opisyalis, sundalo, mga kabayo, ug 600 na sakyanang panggubat, apil ang uban pa ng mga sakyanan nila. Gisugo niya na apason ang mga Israelita. Ang Ginoo man ang nagtugot na mahimong gahi ang kasing-kasing sa hari sa Ehipto. Mao ila na sa ligukod. Samtang malipayo na ang mga Israelita sa ila paglakaw, ang mga sundalo o opisyales sa Ehipto naabtan man sila na nagpuyo o nagpahulay sa disyerto duol sa pulang dagat. Apan sa pagkahibalo sa mga Israelita, nagigukod sila sa hari sa Ehipto. Gibati nila ang kahadlok ug sila nangayo og tabang sa Ginoo. Mipasabot sad sila sa ilang reklamo kang Moses. Wala na ba'y lubnganan sa Ehipto? Mao imo kami gidala diri sa disyerto para mamatay? Ngano imo pagayud kami diri gidala? Labon bitaw ingon mi nga pasagdan lang kami nimo didto. Mas maayo pa, ulipon rami didto kaysa mga matay kami diri sa disyerto. Og mitubag si Moises. Ayaw kamo kahadlok. O pagbatod kamo og kaisog. O makita ninyo malawasod kamo sa Ginoo. O kining mga Ehiptohanon, dili na unya magsinamok kaninyo pag-usap. Kay
kaya ang Ginoo na'y makipagbatok. Alang ka ninyo. Ang Ginoo mitubag kang Moises. Sultii ang mga Israelita nga maglakaw na. Guniti ang imong baston ngadto sa dagat, ug ang dagat matunga, ug mahimog uga nga dalan sa tunga para ilaagian. Ipagahi nato ang kasing-kasing sa mga Ehiptohan para muapas pagayod sa inyo, apan adunay na utang mahitabo kanila, para ang akong ngalan mahimaya, ug mahibaw-an sa mga Ehiptohan nga ako gayon ang Ginoo. Sa dihang nagalakaw ang mga Israelita, gikan Ehipto, ang anghel sa Dios nag-uban nila, pinaagi sa usa ka panganod. Ang panganod nag-una sa ilaha, ug sa karon nagapabutan na sa mga taga-Ehipto. Naghatag ang panganod og suga para sa mga Israelita, ug kangit-ngit man para sa mga taga-Ehipto. Mauna nga dili sila makapaduol gayud sa mga taga-Israelita. Nitindog si Moises og iya gitungod ang iyang tungkod padung sa dagat. Nagpadala ang Ginoo og usa ka kusog nga unos gikan sa silangan. Sa tibuok nga gabi naglihok ang kusog nga hangin, mao na tunga ang dagat og naglakaw ang mga tawo sa uga nga yuta sa tunga sa pulang nga dagat. Nagpadayon man ang mga taga-Ehipto sa pagbukod sa mga taga-Israelita, apan sa dihang wala pa magbuntag, ang Ginoo milantaw sa ila, pinaagi sa nag-apoy nga panganod, mauna gibati nila ang kahadlok. Naglisudsad sila sa pagpaandar sa ilang mga sakyanan. Miingon ang mga taga-Ehipto, Pasagdi ni mga tawhana, ang Ginoo maujud kalaban para kanila, ug maong nakipagbatok kanato. Ang Ginoo misulti kan Moises, Idupa ang imong mga kamot ngadto sa dagat. Ang tubig mo'y magtabon sa mga Ehiptohan, ug ang tibuok mga karwahe, kabayo ug mga sundalo. Mauman, giisa ni Moises ang iyang sungkod, padulong sa dagat, ug nibalik ang tubig sa pagkahiusa. Nalumos ang mga taga-Ehipto, tanan nga nigukod sa mga taga-Israelita, mga sundalo, mga kabayo, apil ang ilang mga sakyanang panggubat. Apan, ang mga Israelita gisalipdan sa pader sa tubig sa dagat, ug sila naglakaw sa uga nga yuta. Niadto nga adlaw, nakakita ang mga taga-Israelita kung giunsa sa Ginoo ang pagpildi sa mga taga-Ehipto. Ilang nakita na ang Ginoo labing gamhanan sa tanan. Sugod ni adto nga panahon, ang mga tawo nagtuo nagyud sa Dios ug kang Moises.